sa buntag, kanaraman ikaw ako ang katapat. Diretsos kusina kay magluto og buhat, aning klaseng iaraman jud ang gihangad. Pagkalami sa buntag, kanaraman ikaw ako ang katapat. Diretsos kusina kay magluto og buhat, aning klaseng iaraman jud ang gihangad. Kanindot sa buntag kay gisilbihan ako ang prinsesa. Luto ang lami sa gulan o gugma ako ang templada. Inanin mo higugma bisan gikan rama problema kay atong sulbad. Sus kun nimo inday di makaya biyanan mo ang kahayag. Naani mo tanan akong gipangita, maong palihog ug sulod unya pagngana ang suga. Kay ato aning suliton ron pamilya magama, bisag daghang dili gusto nga mag-uban tang duha. Bukod sa mga mata ikaw makita, mas unahon ang halok sa amang himuta. Usa ka tan-aw nimo nako makabuang, labi ang kumbang ginamuhat di mabambang. Pagkalami sa buntag, kanaraman ikaw ako ang katapat. Diretsos kusina kay magluto og buhat, aning klaseng iaraman jud ang gihangad. Pagkalami sa buntag, kanaraman ikaw ako ang katapat. Diretsos kusina kay magluto og buhat, aning klaseng iaraman jud ang gihangad. Akong ihatag tanan nimong mga gusto. Dili ti ka dilian, laag dito bisag ulit pakagudto. Basta man ang hilang ka aya buhat ang wala na to gigusto. Kay bisag asa pa ka, nako ramon pud ang imuhang dulo. Palihog lang, ayaw na og biya, naanad na ko nimo day nimo ra mo biya.